Hello guys! So for today's video guys, di ata di karon sa buntod guys para magpakita ta. Guys, yung pa nagulan niyo ba? Uy, unsa man ni Aisa? Oy. Oy, wala nagunsa man mo diha? Ga-vlog. Ga-vlog mo, kita mo ga-vlog ko? Ga-vlog masad ko. Anong ga-vlog man mo? Daghana na nato ani ay di na ni magsilbi. Ano di ay mag-vlog masad ko ako. Wa na mo share sa kong video kung mag-vlog pa mo. Wala na po mo share sa akong video. Ay Di guys. atay perti naman ning. Guys, oh. Di na ni magsilbi oy. Dot video mo. Oh. Ay guys. Wa na giayo, na Pordoy nagismita ni, wa na ikasweldo, daghan na tang vlogger ani. Nako dire sa bungtod guys. Na. Oh, awa guys. Ako may- video guys oh. Ako may nakaunag vlog-vlog, diri nganong nag-apil-apil man mo diha. Daghana sa kuan guys. Ako may nakauna diri. Ako may nakaunag vlog-vlog diri. Ano man sa day kay nakauna nga. Una. Masad ko ako ah. Una man ko nganong tig-share mo sa akong video ay na mo pag-vlog-vlog kay daghan na kitang vlogger. Balag. Wala tig-share mo kay. Ako may- share ako. Ako may naguna diri nganong niabot man mo diha nga. Pangita mo inyong lugar ngong ari man mo sa akong likod nga kita mong ga-vlog ko. To the world into the Philippines. Woo! Sus Ginoo unsaon naman ni oy. Happy morning guys. Ako may una ga-vlog diri na nangabot man mo diri. Nabot mo buka lagi dire. Di magsilbi ni mahutdan nagkwarta ni. Guys, oh. Perti na daghana gyud. Dira ko mag-vlog. Undangon tani ay wa. Undangon tani wa naman ilami ay. Ay, di na to ay. Mubuho man lang mo kalit na wa na tisi sa akong video daghan na kitang vlogger.